Hi, hello, kumusta ka mo? Yan sabi niyo alagad si Kanginan Tutong Morales and then my partner ko diri si Randy Tayad. Asap kita, always say a prayer mga kisunan mo na importante nga itong pagpanalangin kato sa labang makagahom. Thank you kay Lord. Si mong yata ka namong grasya matag adlaw. Thank you kayo. O karon na ko mga bisita karon diri. Lord, kung kabro sabi sa guardians and then si Bro Joy Ikong o kaya Mrs. Di karon ko yung namo si Inday. Sa tuwing nga mo rin, si Juan? Eva, yes, okay. Salamat sa inyong pagbisita o ato gining mga avid listener sa DYHP. Okay, thank you kayo sa inyong pagani. Asap kita, always say a prayer tanan mga kaigsunan. Thank you, thank you, thank you. Okay, ang short na po karon itong hatagan o pagdagan, no? Gadali man tayo ni. Okay ra. Pinadakin is usak ka babae nga mapatawag lang sa nga Carlota. Kini gibuhatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sinder si Carlota. Kini akong bana, ambot ya bagon lang yung tingali ni Sep Utok. Asa noon ning maayo para sa uban, dili man maayo para niya. Gituyo bagid ka ni niya no, aron aduna lagi ikalantugi. Pero aron inyo kayong masabtan ng akong sugilanon, sugdon ko sa ingon ini ang tanan. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo. Umulay. Ay, Day. naitaw? Ay, naimiyot! Ala, naimiyot sa ato, noy! Ay, ato mong banay. Ito, sindahan ni Kudyang ay. May kikalalis, day. May gikalalis kinsa man? Sinipaking yung kikalalis ay. Dagko na ba kayo mga tingog? Nayati na ta ini. Unsa naman sa kaning lalisa, uy? Sige na miyon, salamat ha! Ako ang pasos talyo! Eh, anong butangan man nag-train? Hanggang mayaman kaayo ang karsada diha. Maglisod man gani kaagi ang mga jeep niya. Pabutangan na hinuon ni mo train. Ano pagking, kanang karsada no, mahimo mo ng padakan, mahimo sa ng pagambyan. So, butangan ng elektrino, siyempre, padakan yun na to, di ba? Pareha sa lungag. Nabutan ng lungag na pagking, Ang probida. lungag bisa gamay mahimo man ang imong padakan. Unsa? Naunsa. Kay has ba nimo? Maunay nakadaot na to. Daghan kay tagnindot kayo mga proyekto para sa atong kalambuan. Pero ang nahitabo, dili gyapon mahuman kay maabtan man sa laing termino. Ha? Unya ang mupuli, may lag interesado sa nga mo ay mutiwas. Kay dili man siya gusto, ang iyang gusto ka na maguyang pangaan mo, mabutang diya nga iyahan ang project. Probida sa nay, paminaw na ha. Paminaw sa among, tana ko nimo ba? Unsa man na, unsa man. Kuan ba, di ba kitang tanang tao gusto mo mulambo ato lugar? Di ba? Tinuod na o dili? Tinood. Tinuod dili. Tinood. Dili ay. Sa dili. Dili ka gusto nga mulambo ang atong lugar. Ay gusto mong tang mulambo, pero kana ba taong paglambo god kinahanglan mo nagtarong nga pangagamanan ba kay kasagaran sa atong politiko ron. Pulos lang hunahuna ilang gihunahuna nila. Hangtod mawagtang nilos passing ang mga gipanginahanglan sa mga tao. Mao nga panginabuhian, ang mga atong kinahanglan, mag-unsam taon ng paglambo pero ang katawhan taon nagilaid sa kalisod taon. Ha, wanay gikaon, hapit matag adlaw. Mao na nga, ubang taon nung luoy kayo. Muso na ng illegal kaliukan, baligyan ng mga illegal drugas, o unsa pa na diya, mangawat, madulis, dagan kayo. Unsa ka baya talyo? Ay kayo na unsa, noy, ha? Asa man taon ka ng tarong ni mong paminsan, Paking, ha? Naniguang lang kas din, ha? Bawa lang gyapon ni mong tarong nga paminsan. Hilog talyo. Hilas ba ni mo manulti? Kuwang pangastabyog sa duyan, oy. Ay, lagi kuwang po tabyog ikaw. Di naman pwede tabyog kayo. Nahugog man kasuyan, tiguang naman ka. Kung nahog pa ko, na ako'y piang. Bida, usap na yung sitwasyon na maglisod na maglikag lakaw. Kanahan, dili ni piang, oy. Arthritis kini. Mauna di ha, tungod sa inyong pagkasumpakero, ipangatritis mo, naunsa taon, oy. Mayon lang ng panahon sa una ni Paking, panahon na nga bagbag-o tagtubo ron.
Mga bagong to, time pa. Ay mga bagong tubo Ang pangan unaabot. Kayo. Naabot man ta ining punto, ha? Ang atong gilalisan, ang kanang bus nga o kanang tren nga ibutang din sa atong lugar. Patanin mo ni Pakikoy, saag naman ka. Kung sino sa... Wala ka katultol. Ang ginoon, basta senior citizen, kailangan naman nag-iya. Uy, bagay ba tatalyo, ha? Araw ka magkita kayo sa itay guwang na? Ay, pang mong king, ay pang mga mong tao. Bagay ta, bagay. Tagaan sa ko sa kabot. Ano, pungkol na ka. Uy, bugal-bugal nun kang dako, talyo, ha? Bali, ano Paking, ay, pagbida. Nabugal-bugal ka na ko. Unsa ba? Eh, Unsa'y gusto? Pauli ko na sa ato, be. Ngita na sa kagbubot nila. Unsa'y gubot ba, dahil taka lang ka, eh. Bidan, luntugi na magtaon may sa katarungan ba, pero wataon may magaway. Di ba rin Paking, wa? ambot ni mo. Ang baka na pong kusito, is pagkakidor to, eh. Ikaw pa, ayaw na gud pagsurang-surang ng mga tiguang panimo. Kay basig atakihon ni noon na ikaw gyud makaingon. Ay lang, sad, hindi man good na sa unsa rin. Amo ba ka ng, kabildo lang sa mga katarungan nga, Oh, mga tarong. lagi ko kabildo. Pero ganina tan-aw na kong nipaking na muwa nagmaayo, isog na gud kaayo mulalis. Sala, Libat akong mata nga mulalis. sala na niya. Sala bitaw. Sala sa imong mata. Sana niya. Naunsam na siya, eh. Doon na yung betabo niya. Iyaro yun na siya. Ngano iya man sa? Natural. Kay siya ramay na hibaw sa sitwasyon sa iyang panglawas taon, ha? Di man kita. So, siya ra ang nahibaw, ana. Iyara na. O may mahitabo niya. Ang iyar yun, ha? Ang i-apil man tag kabuangan na niya. Kung doon na nahitabo niya. Ay, sus, iyar yun, eh. Sala na niya. Na, hilam diha oy. Pulos ka lang gyud hinanggaw. Inita na tong sudan. Inita to kay daghan pa kay to. O pa to maunsa. Ha? Marbida ka, initon pa man, ha? Init naman ang daan. Pamugnaon, ni Japon, hinoon, ni Kaon na to, init. Unsa mo ka, di ba? What for? Nga, Nga ay, what for ka pa diha. Bahala na kasi mong kinabuhi. Basta oy pilian ng tao nga imong dibatihon ha. Ayo na mga tiguang kay simbakog madanas emosyog maunsa na. Ikaw gimanubag ka ng hanggawa ka. Ay, kabala ka na ipapirmahon ta ng mga Weber para way may tabo o gundo na may tabo na. What tay labot? What ay labot? Bahala ka. Murag jud ka. Kuan oy abot lagi di mo murag lahi gyud ka oy. Oh, sana man sad na, lakaw na sad ka. Wato kus plaza din siya, day. Mag-usap ka sa plaza din siya. Kita Miss Jewel Badana. Dili Ay, si do- Mimi. Doon na ako na makikidebate na ko. Kinsa man na oy. Akong amigo, pero mag-abot lagi-lagi taon may magdebate, may tungod sa tinuhuan. Nah, lisura bayaan na. Tapi ka, basi kita sa kaglalis dito ha. Di ka mauli dire. Guol naman tao ni mo. Kana mong lalis, pang profesional man na. Di ba na basta-basta nga mo dapat kung sa katao. Kay basi mo na sa tinuhuan, basi sa Biblia. Mortal sin man na mo dapat ha. Ilabi na may tungod sa Ginoo. Nya ikaw, Oh, saan ko? Ha? Kaya nga naman ko. basig ikaw mo ay dili makakontrol sa imong kaugalingon ha? Ako pa! Ah, bantay bitaw ha? Sige day, ato na ko day. Paulig sa iyo ha? Niya na ang hagad og debate ay. Pero ang gihagad, wa pa. Ato lang wato-wato na. Nanastalyo. Oh, Elio, kang dugaya. Ana mo yun na pagking. Para doon impact ba? Wow, impact yun. Okay, guys, niya na gyud sila. Kining nang hagad, wa ni siya'y tinuhuan, ha? Wa ni si relihiyon. Ang buto sa relihiyon ani niya. Salamat guys. Okay, ang debatihan sigon sa kasabutan. Nga pamatuda ni Brother Louie Ismeringhoy. Nga way Diyos. O kana, pagkapamatuda ni Brother Talio. Ang kinilang nga nagtugi, magbase kini sa Biblia o mo referensya kini. Mo reference kini sa Biblia. Okay, so doon ay 10 minutos ang mataghabi. Unya, 5 minutos para sa rebuttal. Oh, ready na mo ha? Ready ako. Okay. So, ang muna pagsaysay mo si Brother Louie. Ado na 10 minutos, ha? Okay. Time, start, now! Okay!
Ako ba? Wa ko'y gituhuan nga Ginoo. Wa gyud. Mga ilang kong daag pasaylo sa uban ha nga may tuog mga dunay Ginoo ni tuog nga dunay ni Ginoo. Kini sa ako na lang ni ha. So karon nganong dili man kumutuo nga dunay Dios, ha? Kana tungod kay wa man gud ko'y nakita nga Dios God, no? Wa ko'y nakita. May padultihon kita nga to see is to believe, no? Now. Ganong believe ta ug wa ta makakita. Kamo nakakita na mo? Ha? Wa. Dunay miingon nga siya gipadamgos Ginoo. Sos klaro kay pagmarta oy, tida. Kay pagkahuman niya sultian na pagkaugba, wa na. Nahimo dayong mananambal. Ganong butuo man ko. Naglibog ko. Nay mga huwis o judge. Mingon nga hearsay lang na. Wa ay kamatuoran ng wa sa ebidensya. Kunya, isimba sila Ginoo nga wa man sila makita. Wa sila nakita. Kana ila rapudnasan. Naabitaw nakita na ko. Ay, nakakita lang sa paril. Ha? Nga sa paril may marka nga naong sa tao. O, nagtuo sila nga milagro katong ilang nakita. So, masaya lang ibuhat. Ilang ipangajian. No? Ilang iludhan. Pero di ay katong lama sa naong sa tao, lama dito sa tao nga kandidato. Ang ilang mga liplits, gipapilit sa paril. Diyan nga basa, nawanan. Yan nauga, nabasa na pod. Hangtod nga milama ang naong sa tao. Pero naong na ito sa politiko. Muy lagi simba. So, ingon na. Dili tanang nakita angay ni mong tuhuan. Og labaw ng dili ni mo angay tuhuan kung wa kay nakita nga kabatuoran. Okay mga igsoon, natapos na ni Brother Louie sa iyang 10 minutos. Karon na aritar sa mga pangutana. So, ursa man, ready na ka sa mga nagpungasi ng mga pangutana ni Talio? Andam na. Okay, Brother Talio, 5 minutos sa mga pangutana. Time start now. Brother Louie. Ay, sa ko, ko lumot. Kikatol kayo. Gusto lang akong klaruhon nga. Mingon, magkangadi kam to. Tungod kayo wakita, no? Sakto ba na? Sakto na iya. Sakto. So, sa mga karon, wakay kitahuan tungod kayo. Wakay nakita. Sakto ba na? Oo. Mingon, magkangadi kam to sa mga butang tungod kayo. Wakay nakita. Okay ba ka? Nga doon ako example mo. Makakita ka, pero tinuod na siya. Wakak kakita ni. Oo. Sige, unsa man na. Okay, niya ha? Padaol na ko na rin, Pugnan ko ni mo. Kana sa kumba ni ilong. Pugnan ko ni ha? Okay. Pugnan ko ni ang imong ilong. Uktak. Umang imong baba! Kana. Mr. Dorito! Ulang patsundo ko ito tuno! Dili, pagkunta ko dito siya! Pili na tayo, Mr. Dorito! Ayaw sa pagilita mo humban. Unsa mo ka, oy? Wapa na ka ba man? Wapa, okay. Sa dahil gipugnan ako ang imong ginawa. Ngano mura man kag nasuko? Ba't po, tatunali mo makupat yan? Kung ano mamatay mo ka? Di mo ko kaginawa. Unsa may imong ginawa? Siyempre hangin. Unya, nakakita ka sa hangin. Oh. So, simpiyata ka. Simpiyata ka diyang dapita, ha? Imong giingon nga di ka mo tuod sa waka nakita. Pero may angkon ka nga tinuod nga doon ay hangin. Pero wala ka kita, okay? Ha? Okay? So, lain pangutana. Nakakita ka si buhat sa imong lolo. Nakakita. So mituo ka nga doon na kay lolo. Natural. Unya, mituo ka ang imong lolo, doon na pag-yun siya lolo. Oo. Nakakita ka sa lolo sa imong lolo. Oh. Wakatingog. Ready, ha? Oh. Mr. Moderator, wana? Wana? Lukapan ng kontrataon ako. Mato di siya mutuo sa mga butang di niya makita. Di siya mutuo nga doon ay Diyos nga mga wa niya makita. Ug matod pa niya to si to biliban. Pero sa dihanggi, pangutanan ako siya nga mutuo pa siya hangin. Mingo siya. Mutuo ko hangin. Pero at siya makita sa hangin. Kita ka sa hangin do? Kita ka, ha?
Kita ba ka? Awa ka tingog na. Si Ilmiara mo nakita. Ay, pagkibudihan. Pag-yung ka. Ikaduha na ko pangutana. Mituo ba siya nga doon na siya puan? Mituo siya nga doon na ilolo. Ako gipangutana. Mutuo ka ba nga ang lolo? Doon na pag-yung lolo? Bato niya o. Pero wa siya magkita sa iyang lolo. So, klaro kayo. Nga way ayo ni Tawhana. Pero ambot. Mutuo ba ka ni siya taong doon na Ginoo? Wa may baw si Talio nga nitanaw ko silang debate dito sa plaza. Dito murag bibilib ko sa kumbana pero pagkaugma. Oh, ansay ato? Na si Talio, Mrs. Mga pulis ni. Ah. Number warrant ang Talio. Ngano ko? Namatay ang usa siyang gikalalis. Giatake. Tungkol kay wa makamove on silang lalis. Ug siya karon lang ipasangilan sa asawa mo sa maong biktima. Hala no? Ala sige, pagawasan na lang sa palihog, mama. Para wanay lalis. Ipatubang na niya kasuha. Hala no? Talio may ganagana pahibig may ganagana dool dire oy. Ano na Hanggaw na ni mo katawa pa ka diha. Mga pulis na, tarawa oh. Ikaw ilang gipangita. Pulis na mo, sir? Klaro ana. Wala yung pistola, sir. Tanod. Hala no? Wala yung mga pusil ron pulis, sir? Ganun mo Uy, paminaw, uy, Guys, karaho, tanan, karaho, uy. paminaw diha. Namatay imong gikalalis gahapos plaza. Oo nga naman. O ikaw may ilang gitudlo nga mo ay nakaingon siyang kamatayon. Kay wa mahimutang sa inyong lalis ulang tugi. Ato bang ato dito rason sa presinto? Kuyog na mo, sir. Palihog lang. Tsa. O kamo na ibahalang mangitag abogado. Guwa mo'y abogado nga makuha. Ana may abogado ang ihatag gobyerno para ninyo. Naastor ni Rupel. Ginoo ko ninyo. Salig baya mo. Mao niya nga akong problema, mahimong pagod na. Nga nagdebate raman sila. Unya sire pasangin lang giatake to. Unsaon ni nako uy, unsaon ni namo? Gidakop nilang akong bana. Unsa man og kamo ang pasultihon? Carlota. Halo, ano ba? Kamuning! Bina, may adlaw. Ma'am! Salamat sa imong Sa pagkaon, tanan. ma'am. Nga imong deserve dito taon. Belated happy birthday, Pinupri nga Bambina. puting lami ang mga pagkaon ng Bambina. Gihatag. Kiyati, Pres! Okay, ang seder na to karong adlaw. Si Inday Carlota. Carlota. Si Inday Carlota taon. Niya, ang kanit Sa lagi. problema. Niyang ba natin, Pres? May kim debate, may kim lalis-lalis, may Oh. kim kuwan. Oh, Pari atong Sok Fernandez. oh, murag Brad Sook ba? Oo. Murag si Father Darwin gitgano nga ngilngay kay mo pa kuan sa tuang tinuan. Catholic Faith Defender. Kani sa to ni Rupel Catholic Faith Defender po ni. Kani si Father Darwin gitgano mao ni sila Brad Sook ug daghan pa ubang mga Catholic Faith Defender. AJ diha sa AJ sa Bohol. AJ Bohol. Ayos sa mo sila Brad Jerry. Ayos ni sila mo dipinsa sa ato ang mga tinuan. Kani siya may dipinsa sa ato ang tinuan kani si Dudong si pangalan ni Talyo. Sus, dihay debate niya sa plaza kay nakikita dito sila plaza din siya. Dito mas Sa indin siya. Oh, pare Joel Badana dito man. Sila marimimi dito. Sus, ka debate sila ti Pres. Ang kontra niyan, lupig mo gyud ti Pres kay di man tuo nga di man siya mutuo kanang di niya makita. Di ay Oh, to yung si paagi. stabilidad iya. Iya gitapungan ang iyang ilong. Kay di man siya mutuo Ginoo. Gitapungan niyang ilong. Gitapong ang baba, likramo ang lalaki nga di ko ginawa. Ngano di ba ka ginawa? Tungod kay wa man ko'y hangin. So nakita nimo hangin, sa awa ko kitang hangin. Suntuo ka nga naay hangin. May kay siya. Oo. Mituo ka nga naay hangin, bisag wa ka makikita sa hangin. Oo. Mituo ka. Mm. Mo to lagot kay kontra sige guna pildig ko da, lupig kay ko da. Namatay gi atake ate pre. Ang iyang kontra. Oo, yung kontra ni adto ang mga pulis dakop siya. Nga naman, sa milapot niya. Kaya siya mo kung nakaingon matay. Lo. Kay kuan man kanang Mao din na. na-stress ba, nalupig ba, nalupig. Una, ang sam na sab, nalupig siya, di ba?
Dili ba yan? Ay, way kulba ni Day Carlota, gadlo ka ni Day. Wag yun bisaan. Nagkuhan mo, debate Ma'am! mo atubangan sa mga tao. Oh, o sa ikasultin mo diha, be, sultiin sila. Genesis 2, versikulo 7. Nga naman. Unya, mikuha ang Ginoong Diyos og yuta ug nagbuhat siyag tao. Gikan niini, gihuy pa niya ang buho sa ilong sa tao sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tao nakabaton og kinabuhi. Ayun, di ba, ti? Oh. Nga. Nya mo yung isang way Ginoo, ang Ginoo mo ginagbuhat niya. Gawa lang ano niyang... Ug diretso na ta sa nahitabo nga giatakilan. Unya, unsa man mo kihatag tungod sa namatayo sa mipong. Wow, ikihag yun sila. Ipatubag dito, nga kuan. Magkita mo niya na dito kay pananglitan og kanang naang unsay nga ni mo kanang mo apila ng mga debate kinahanglan maayo kang unsay termino gamito na nagulat sports unsay gamito May na kag termino. sports. May kag kanang, di ka, kabao kang paubos. Kanialan mo dawat kasi mong kapilihan. Natural mo na. Okay, di ka madawat sa mong kapilihan. Giatake man ka siya. Sa may, way, kasa, kay, kamo banduhan, anyo man Oh, yun. kabubot na duha nga Tinuro mag-debate yun. mo, di ba? Ang abot mo dito. Sinabutan man na ninyo. Wala yung sinabutan man. rebuttal. Unsay tawag ani oh. Rebitil. Rebatol sa tinuan at bam. Baon na siya. Debate sila sa tinuan sa Debate. maggubat og botelya. Rebatol. Okay. Abi nimo, nasubay man sa dagon sa mga readings na ng adlaw sa Domingo atol sa pagsaka sa Ginoo sa langit. Kung ari ka diri sa Mateo, Mateo kanang na ang 28 versikulo 19. Tungod niini ang tanang gahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako. Matud pa dire tungod ni ini sa inyong pagpanlakaw himuan silang ako mga tinunan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Okay? Lumabasa kini sa Matthew 28 verse gikan kini sa verse 16 ngadto na dire sa Mahuman. Mao ang pagkayam sa Ginoo bamnong. Atong Domingo. Ato Domingo nga kuan, ebanghelyo. So, ang kaning nahitabo karon Goliath, pananglitan og mosangko sila sa kinihaay, magpaluyo na gyapon nilang Ginoo tungod kay ilang dibatihan ang Ginoo man. So magpaluyo na ang Ginoo kun kinsay mo lutaw nga duha naa sa kamatuoran ug naa sa kahayag Kana. sa ilang pagsangyaw, Ana. no? Og salamat sa magpanagat sa atong tulumanon. Kung ako ang puzzle, tihon.